Kana bitong always put your feet on the ground. Kana gyud. Kaya remember ko, nisulti na ko na pag-join ako Little Big Star Cebu, ABS-CBN 2006. Grabe ng Little Big Star. Murag, Oh, sisikat din din ako sa palakpakan nyo. Isang... I don't know if kaabot sila na, pero like, murag Klaro mura na yung mga siya, tita og dito na no. shoot, no, murag, di mo kaya na. Sa una sa tong time, murag, feeling na to, bata ba kay Tana? Oh, like, Kinsa yung pato- mga batch nga ni Sikat? Ang unang batch kay kanas lang si Charis? kuan ba Buboy Villar kanang naron sa GMA. Ay, Little Big Star na Mukhang siya. din na si Buboy, Yes. kanang comedian. Buboy Villar Bugoy. Kanang mabuon lagi. Si Kanang Buboy Villar. Moreno. Yes. Oh. Di Di ba ba din na si Buboy? comedian din na siya, di ba ron? Sitcom. Oh. Bubblegang. Gikan na siya sa Little Big Star. Ano ba? Little Big Star Jake Cebu Zyrus, Season dili 1. mo ka-batch. Makisig. Pagkadaog ni Charis Pempenko, I was supposed to compete for Manila. Yeah, after manggod sa batch si Charis, ni Ann man ang Little Big Star sa Manila. So wala na ko ka-compete. But yeah, speaking of kanang mga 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 encounters, contest. mga challenge siya, nabigo na yung mga competition no niya. Yes. Hala, kasuway ko na ni-bully na ko dito. Sa mag-iingon Kanang naam ko kanang koan, nag-wear man ko og kanang gown gani nga yellow. Di ko kalimot ani. Nya akong mama naning man na, kanang akong aunt, ako man ang legal guardian kana akong aunt. And then naning gid na Mama sila. ang tawag siya? Yeah, mama and papa akong tawag nila. And then naning gid na sa akong mga outfits. Sinachi ko yung ball gown ng color yellow. Magsibel. Oh, nya na. Hala dili belly ang giingon. Sama. Ugly duckling. Nag-yellow gown dahil ang duckling. Duck ba? Duck. Ambot na nga, nung English, kay ugly yellow duckling. Oh, weird kito. It's a sad reality, no, nga it happens ba? In real life ka na imong makita bitaw sa movie ka ng mga mean girls. Nagi nga na in real life ba niya? Di ko ka-comprehend. Hala, no, na dyan ana ba? Yeah. Even in pageantry, nagi nga na. But di lang tamo go into Yeah, detail. yeah. You know what? I think na-share na po din ako sa Mohano, but siguro lahi ni siya nga POV. Yeah. And di ko ganahan nga i-follow sa mga Of bata course, nga maminaw. yeah. No? Murag, I feel like pagkabata na ako, it was my defense mechanism nga dili ko bullyhon. Kaya ako ang bully. Murag, Yeah. I don't, how do I put this out nga dili siya ma-misinterpret ha? Kanabitang, di mo ko ganaan, I don't want to share this kay murag, para i-defend ang akong self. Murag, ako lang ganan i-share nga murag, I think you were too young for those things ba nga murag at that time wala pa kay kakasabot. So, Oh yeah, ra, of murag, course. karon lang gyud murag magilty lang jud ko up until now actually. I still say sorry to the people nga ako na gibully pag high school, pag elementary. Yeah. Na ako yung mga closest friend nga gibully jud na ako maayo sa una nya murag magstorya mi karon kay murag kuan gyapon Mabalik, yap. mabalik nya murag og maulaw sa akong self ba. Moingon sila nga gi-forgive na ko nila pero murag sa akong self di na ko ma-forgive ang akong self kay Yeah. murag sayop pa gis akong gibuhat ay murag I feel like nasa gid siya sa mga kauban nimo. Sa Yeah. imong ma-observe around you. Ma-influence ka, no? Yes, mo na siguro pagkadako na ko I chose really the people nga akong ubanon. Kaya dito ko nakaibaw nga sayop ang akong gibuhat. Yeah. I feel like dapat if ingnan ka nga sayop, you try your best to not do it again. So kana lang siya sumurag on behalf of us, sorry. Reconciliation Uy, okay, naman tayo. wag. Pero murag ang akong ganan isulti lang baka murag do not let that past define you. Murag Yeah. feeling nako if like gipadayon to nako akong batasan before. Di mo gyapon ko batasan karon, di mo ako perfect pero like Dili pud I'm ba? trying my best. Imperfect lang. We're all imperfect. Yes, I'm trying my Oh. best lang to Yeah. to be good. Mo nang karon I always think nga dapat anong dili na may mga taong unkind oy. Actually. And kibaw ka, words cut deep gyud. Sakit Yeah. lagi nang hapakon ka kanang nakay scar diha anak Yeah. kung anong kag pencil sa pa diha. Pero motatak gyud bitaw ang motohop words. gyud oh. Kay baka before tawagan ko Yakult, yawang kulot. Di mo katawa na ako ron. As in, promise, like elementary to high school. Yeah. Yeah. Sa pamto ilang tawag na ko. Sa akong sister kami actually, we experienced bullying yun. Oh, sorry, I mean like No. sorry if you experienced that. Oo, it was really hard time jud bitaw, especially it was hard on my sister, jud akong eldest sister. She went through a lot of bullying jud. Ako kay kuan man gud, weird kay ko ha. Nakagi-share sa ako ganang ka-share to without When was naming this? naming the person. Katong gibully ang imuhang igsuon. Yeah, I think I'm getting there na. Sorry. Di ko sure ha. Pinapangunahan kita. Nawala Sorry. ko. It's okay. Unsa pa to ipangsulti nila Nigra. I'm Filipina half Black American. Mo nang it's unusual for people. That's why ibully me ka unusual. Lo, so man ni sila alien charot.
Grabe, no? nga na Grabe. ba? So, ang pinaka na-bully yun was my eldest sister. Na ay people who tend to Yeah. bully others. It gives them a sense of control man nga. Ay, dili man nato siya masayon-sayon kay mo bully Yeah. man. Ingana bito ang dynamic usually in bullying. And that's how I see it lang growing up. So guys, bullying is not really cool. Never. I mean, never really cool. Kaya mo kuan Yeah. gid siya mo. Mo stay gid siya. Gid siya chewy bay. Di gid siya chuy when you realize gid it Yeah. ba. One of my best friends, siya gid ang ako mortal enemy. Like sige jud mig away pag high school. Karon siya akong one call away friend, magkape ko, magsige mi kita niya. If magstorya siya, ang iya jud ingon ako sa una no kay if magstorya may karon ang iya jud ingon sa ano kay. Mayon siya nga magkatawa ko nimo sa una Mark kay akong thinking dili ingon anay ikaw kay mura siya na-immaturean sa ako ang ingon ana sa una sa akong mentality sa una nga mga bully ko so ingon ana ang ihang na-observe das ako but I would like to believe nga iyan akong gi-forgive but that doesn't give me the satisfaction kay makuan gid ko makonsensya gid gyapon Makonsensya ka. jud ka. Di siya okay. But you know what, Marco? It's really a good thing na you keep mentioning ba you do your best to be good. Nga na bitaw kay I feel like it's a huge issue now. Especially dili tanan new generation ha, but there are some people in this new generation nga medyo kanang lisod na gani ganing maglisod na ka og ingon nga uy sayop ni. Maglisod na kag tap gently ba kay mura na slag kay na may sense of independence Yes. na sakto ko ana bitaw na ana bitaw na nga na sense or feeling. And then I think it's very important for us to be reminded again. I actually brought this up in another podcast of a friend of mine. Okay. We were talking about it nga kanang kuan manggod diha manggod this is where we usually get stuck when we are too afraid to admit we're wrong. Yes. Oo, kay taas mo kay tag pride. Yes. Whereas if we begin to introspect and say nga, oh yeah, diri ko na sayop, sige, what do I do? Mo sunod naman diha ang self-awareness and self-acceptance. Nya, kana bitaw and it becomes slowly a habit. Dili man gyud na mahitabo dayon. We still fail from time to time. But at least the fact na you're aware na ba and you admitted nga okay sayop ko. Diha naman na magsugod. Yeah, but you have to, if mo admit ka, you have to do something about Yes, it. Like, you don't have to do just- something about you it. walk the talk, yun. Like, Exactly. dapat makitaan sa Yeah. yun sa imong mga tao. Nga nagpalibot ni mo, Yeah. imo gid siyang gibuhat. Dili ka nagsige True. lang sorry niya. True. Balik-balik siya ba, recurring Oo. siya. Dilipod na siya maayo. Yeah. Na siya. The same thing. Yeah, nakitaan gani nga video nga murag ang giingon niya is kanang if you're only aware of the negative things about you. I also said this sa katong previous pod nga podcast akong friend nga if you're only aware of the negative things about you and you're not doing anything about it, you're only being mean to yourself. Yeah. Nga na ba? So mura pud na siya form of self-love kanang ingana nga you try to shape yourself into a better person. Char.